Dear Jesus, hear your church, your bride. Jesus, my shepherd, when I wake up, you are aware of me. There is not a single movement I make that is hidden from your sight. You know the challenges that I will face and the battles I will give into. Jesus, I ask that you go ahead of me. When I am prone to wander and forget your way, will you lead me back on the path of life? Where I am tempted to show impatience, where I lack love, and when my attention is captured by lesser things, will you draw me back to what is most important? Jesus, I am assured through your word that you are my shepherd. Jesus, my Lord who forgives, my heart can be so deceiving. So easily I count the wrong of others against me and dwell in unforgiveness. Yet my greatest error is my sin against you. You who have all the right to hold it against me, but you have made a way for me to be forgiven through my trust in you. I pray that you will give me sincere remorse for my sin, and that you will extend your forgiveness and kindness over my sin. Jesus, I am assured through your word that you are my Lord who forgives. Jesus, my strength, I have come to the end of my own strength. It feels as though I am fighting a battle that is much greater than I am. So often I count on my own strength to lift me out of the pit. But I realize that it is when I am at my weakest, Lord, that your power is made clear and perfect in me. Forgive me for counting on my own strength when you freely offer me yours, Lord. Please strengthen me with your might. Increase my faith as I lean on your strong shoulders. Help me find the strength for the difficulties that I am facing, Lord. Let it be my testimony that you have carried me through and strengthened me, even at my weakest of times. For I am assured through your word that you are my strength. Jesus, my protection. I live in a world where hurt seems inevitable, whether physical, emotional, mental, or even spiritual. Jesus, I pray for your gracious hand of protection in every part of my life and in my day-to-day life. Would you keep me and your body safely in your hand and give me discernment in situations that I should remove myself from and the courage to do so? For I am sure through your word that you are my protection. Jesus, my source of wisdom, I've been living through one of the craziest times that the world has ever known. There's so much fear all around. Where do I go? Who can I see? When will things go back to normal? These are questions that plague my mind, Lord. I know that I am susceptible to falling ill, and that even when you are as safe as you can be, you're still not invincible. That's why I pray, Lord, that you will help me guard myself by being wise about my actions. Would you put a hedge of protection all around me from any disease or illness? Help me grow in strength and health, that I may serve you with all that I have. Jesus, the giver of all gifts, in a world where it is all about self-gain,
My prayer today is that you will lead me to look outward instead of inward. When it is so easy to become self-involved, and I forget that my safety is not in what I own, but in who I am, it reminds me of the truth. Remind me of the gift and giving, Lord. Your word says that it is better to give than to receive. Would you mold my heart after that principle? When I am prone to cover for myself while those around me lack, make me aware. More than anything, Lord, make me a giver that gives away cheerfully, lovingly, and with great gratitude that I get to share in the gift of giving. Jesus, my Savior, I know it's only human to doubt whether you are there or if you are real at times. People speak of their relationship with you, but Lord, I want to know you for myself. Sometimes I don't know how that could even be possible. The knowledge that you, the God of the universe, care about me can't be fathomed, yet you do. I don't know all the answers, but I desire to know you, Lord. Help me see you as you are. Teach me about your character, who you are to me as my Savior. Reveal yourself to me, Lord, that I might grow in relationship with you, knowing that it is true and it is personal between you and me. For I am assured through your word that you are my Savior. Dear Jesus, hear your church, your bride. Amen.
Maayong gabi sa tuang tanan, mga igsoon. Kumusta man ang matag-usa ka nato? Ug sa atong mga kaigsoonan usab na nag-injun ka nato via online. Maayong gabi usab ka ninyong tanan. Karon na gabi, atong pag-sugdan ang ato ang panimbahon karon pinagi sa pag-awit og mga daig diha sa atong Ginoo. Amen. Andam na ba kita, mga igsoon? Manindog kita, mga kaigsoonan ko, o gatong andamon ng atong kasing-kasing una-una sa pagdaig sa atong buhi na Diyos. Ang Biblia, nag-ingon ka na to, mga igsoon, na ang tanan, posible ka na to, kung kita mutuo lamang o musalik sa atong buhi na Diyos. Amen? Amen. Tuo ba kita ni Ana? Tungod kay kita nagtuo og nagasalig kaniya. Ang Diyos usab na atong ginasimba karon na gabi, ginatuhuan nato na siya buhi na Diyos. Og siya nakadungog sa atong mga pagdayig og pasalamat karon na gabi. Busa mga igsoon, let us unite our hearts as we sing songs and praise and declare our faith unto our living God. Let us sing this song. Nothing is impossible. Through you, I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible. Through you, blind eyes are open. Strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible. Woo! Let us declare that tonight, O church. Nothing is impossible for God. Let's make this declaration tonight. Not gonna live by what I see. Not gonna live by what Holy Spirit.
Hatag kaniya ang pinakataas nga pagdaig nagikan sa atong mga kasing-kasing gunahuna. Amen. Amen. Atong kantahon mga igsoon, I bow my knee.
to our living God, the King of Kings and the Lord of Lords. Hallelujah. Let us give God a mighty round of applause tonight. Hallelujah. Amen. Amen. Church, please be seated. Hallelujah. Praise the Lord. Walang inaot. May gabi sa tanan. Dalay kun kayo ang Ginoo, no? Kay murag nakita na ko karon ba, nalipay ko nakakita ako sa mga youth, daghan kayo. No, praise the Lord kay nagmadasigon gihapon ta. Luyo sa panahon karon, no? Medyo lain jud ang dagan sa panahon. Kay murag nakakita ko sa Facebook ata nga nagbaha na uban mga lugar. Medyo lain. Praise glory to God kay ang atoang kuan lugar wala, no, wala nagaulan man, di ba, nagulan kagabi eh, pero dili siya kanang murag grabe yun ba. Nanay na nga nagpost nga nasudlan na daw sila tubig. Okay, so bisan tuod og ingon na ang atoang mga kahimtang mga sitwasyon karon, padayon gihapon ta nga magpasalamaton, padayon gihapon ta nga magsimba, maghatag og pagdayeg sa atong buhi nga Dios. Amen. Amen. So karon panahon na pod, no, nga maminaw ta sa atong mga kaubanan nga naay pasalamat, no, pagpasalamat sa ilahang mga kinabuhi. So tawagon ako si Kuan, magtawag na ba kong pangalan? Medyo lain akong tingog karon ba kay sige, si Charina. Tawagon ako si Charina. Hello. May gabi sa tanan. Share lang ko sa kaayo sa Ginoo kay kanang ang kasugod ni Bong nakabaluman mo tanan. Nahuman na jud sa wakas. Thank you, Lord. Ang last na kong bayad is tong Monday. Tapos niya Dominitia Carmen gahapon sa Ateneo. Niya, yeah, na-close na gyud siya, and then salamat kog dako sa Ginoo kay bisag nangurog gyud akong mga tuhod atong time agod nga nangahitabo na, pero at least ba na imbis kay next year pa ko mahuman og bayad na hinabuhat lang nako og 6 months onya kanang naka-less ko kay murag ribit ba, ribit. Naka-less ko kay naluoy pod tong kuan ang akong bayaran. So, pasalamat kog dako sa Ginoo ana kay si Rusher papaistoryahon. Pag once good nga mo apply ka og play bargaining, mo report jud di ay ka sa kuan sa RTC, sa Hall of Justice, pero si Bong wala na nag-report. So, pabor kaayo sa amo, anak, kay dili na siya mahasol sa iyang work niya. Kanang gihatag ang tanan nga pabor sa Ginoo, kay wala pod ko nag-expect nga mag-grant ang akong gikuan ba, gi-applyan nga sa prostrated murder nga gikaso sa iya ha. Nibaba siya attempted homicide. So, anak God, ang tanang pabor, kay ang nakuha na ko nga abogado, friend sila ni Piskal nga Paisal. Mag-best friend ang si Attorney Kibod o kuan Moragi, kuan nila ba nga, dilig yun to kanang intention. So, pasalamat kog dako sa Ginoo kay na probe jud nako ba nga naglihok jud ang Ginoo sa kay Bong, kay na nausab man jud yahang mga panulti, dili na kay siya nagabalikas niya karon kanang more gihatagan siya blessing sa Ginoo ba. So pasalamat ko sa Ginoo ana kay wala jud ko nag-expect nga ingon ana ka sayo na human ang akong
ang akong bayro nun. O niya. Ikaduhan akong pasalamatan kay end na namo ugma sa feeding ministry. O niya. Mapasalamat ko sa Ginoo kay sa amo ang kanang grupo. Najud mi kanang kalipay good nga kanang ang amo ang mother superior kanang mo encourage gyud siya sa amo aba. Unya, pasalamat pud ko sa kinabuhi ni Ate Shirley. Hi Ate Shirley. Kay kuan good siya, gigamit pud siya sa Ginoo kay madasig, mahatag kadasig, maghatag encouragement, ana good niya. Nga ang dili gyud nako makuan sa iya nga always siya nagaingon nga ang trabaho sa Ginoo, dili gyud na i-thank you sa Ginoo. Na adyud siya kanang reward good niya. Ana siya sa amo ang padayon lang ta. Unya kanang pasalamat ko sa Ginoo sa kinabuhi ni Alma. Kay asa na ba si Alma? Si Alma kay amo adyud nang ship cook. Taas yang na-observe gyud na ko siya, taas yang mindset ba daw. Kinhanglan, magbutang ka diha, luto kag isa, duha ang luto. Kinhanglan, ug mukurat siya ka, kurat siya po, apil mi, kay dili pwede nga, is ka nang hinay-hinay gliho kay pinaspasay. So, ang kuan po na ko kay, ma-observe po na ko, ka nang, ug mu-enter ka sa feeding ministry, kinhanglan, dili gyud ka mo pili o gulay. Kung dili kahingaon o gulay, ayaw na lang gyud kay puro gulay gyud ang amo ang ginakaon. So lipay kayo mi anak kay lagsik mi kay gulay sagbot among kinaon. Sagbot among kinaon, murag lipay kayo mi kay kanang anytime good kanang moingon jud si Ate Shirley. Wow, hallelujah, kasarapay. Anak good kanang happiness ba is kanang ma-share lang nako tong katong quote good nga niingon nga ang Ginoo ang tao nga ang kalipay naa sa Ginoo mulahutay sa mga pagsulay. So ang ikatulo na ko pasalamatan, magpasalamat na kog advance sa akong birthday. Thank you Lord sa akong birthday sa Saturday pa, pero ma-advance ko kay gitagaan man ko nimog blessings nga advance taga muhatag pod ko everyday man ko nagapasalamat, pero kuan lang nako i microphone jud nako nga thank you gud kay Lord kay kuan ba kanang di kabayran ang kalipay. O salamat pod sa church kay naay kanang kalig-on kadasig anak gud. Salamat sa mga pastor nga gigamit sa Ginoo. O, dalay gun kayo ang Ginoo. Akong ibalik ang dungog himaya sa Ginoo. Amen. Wow. Magpila na itong edad, anak siya. Praise the Lord, no? Kay blooming maghihapon si Charina. In behalf sa iyahang mga pagsulay nga naagian, dili po basta-basta ang iyahang struggle. Pero kanang katong giingon bitaw niya nga ang malipayon daw nga nagserbisyo sa Ginoo, magmalaho tayon, di ba? Ato nang i-claim, praise the Lord. O, di ba? Kanang para ano, kanang malaho tayon gyud ta diha sa atong buhi nga Dios. No, dili kanang murag kanang paling-paling. Ano gyud, ligon gyud para ang Ginoo, nagyud na i-reward ang Ginoo. Dili man diria, pero dito sa langit naagyud na i-reward ang Ginoo. Okay, so padayon ta maminaw sa testimony sa youth. Nagpasalamat day ko kay ano kanang bless kayo ko ang ano akong life kay ginaubanan mo ko sa Ginoo and
nagpasalamat pod ko kay makatuntong na jud ko sa City High mag-grade 9 and thankful kaayo diskandagan kay mga nagyan struggle kay kaya nan Japan. Dagan kay daway ko salamat sa Ginoo. Og nagpasalamat po dahil siya kay good health kay ilang ano, ilang pamilya and wala'y nagsakit o daghan grasya ni abot sila ha. And ako po, salamat po ko kay biskang akong mama dyan nagboy sa mga kay kayanan dyan niya, biskang wala ko'y papa. O blessing kayo, as in, han kinagyan mga problema, nalaban dyan po sa akong mama. And ok, salamat. Amen. Wow, si Rista de ito no nga estorke o isa sa atong mga compassion beneficiary no. O, praise the Lord, Riz, kay nalipay gyud mi kay nakita gyud namo ang imuhang growing no diri sa atong diha sa atong buhi nga Dios. Okay, so ako sad dili sad ko magpawala og pasalamat kay nagpasalamat ko kay ika 6th year birthday karon ni Kizaya. Kuan ka ng malipayon ko sa kinabuhi sa akong mga anak, even though mga na ay mga struggle, pero nagmalampuson o magmadaugon yun. Diba? I-claim yun na ito na nga magmadaugon tadi sa atong buhi nga Diyos. O kanang nakita na ko ang maturity po ni Kisaya ba? Nga kabalo siya mo pray, nga mangayo siya kanang kinahanglan, mangayo, may i-pray sa niya sa Ginoo. Kanang mga anak, God, mga simple kaayo ng mga kuan, mga butang o mga ginahimo sa bata, pasalamatan yun na ako sa Ginoo, especially kanang mag-pray. Mug yun na ako ang kuan, kanang mupray yun sa Ginoo, kay ang Ginoo, ang tag-iyag yun sa tanan, Ginoo, wala yun lain, di ba? O pasalamatan ako na karon sa kuang kinabuhi. O isa pa, si Sister Weng, ato ang paminaw niyahang gabi sa tanan, no? Pasalamat ko sa Ginoo kay nakabalik na sad ko og prayer meeting kay murag pila ka prayer meeting wala jud ko kanhi kay nagsakit sad ko gikan. So pasalamat ko sa kusog na gihatag sa Ginoo tungod kanang nagsakit ko og tungod nag akong dugo nagbaba. So pero gidala-dala lang na ako, trabaho. Niabot po sa punto nga, dili na dyan ako kaya na magtrabaho. Pero before ko nagsakit, daghan ko gihuna-huna ba nga, Lord, unsa man ni Lord na, marag ang akong kinabuhi, puro na lang trabaho. Wala na ko'y oras sa imo. So while dito ko sa trabahoan, ako huna-huna, nasa ministry, kay marag, gusto na jud ko nga mo kuan bay ko ready na ko Lord ano na luyo sa mga pagsulay nakinanan ko mo barog. So naligon no na, dili ta permanente na madala ta ba sa mga problema nato. So niabot jud sa time na wala na jud ko na happy ba nga nagsige na lang kong trabaho siguro. Maupot ang pamagi sa Ginoo, nagsakit ko. Pus, gidadala man ako, pero kinhala na jud ko nga maadto sa doktor. So, pasalamat ko sa provision na kaning naka-check up jud ko og natambalan to ako ang gibati nga nang lisod jud kay murag akong ginhawa, mubo na kayo na bisag maningkamot ko og tindog, down jud ba akong lawas. So, paghuman ato, ko salamat Lord kay gibalik ni mo akong kusog og nisuroy ko sa community na akong giingon sa Ginoo kay gi-quit na ko akong trabaho gihatag sa nako
sa atong mga kaubanan. Pero ingon ko, Lord, ang akong pagsalig ni mo, diha lang yun sa imuha tungod. Nagod ko'y college duha. Puro estudyante, high school ang duha. Ug wala ko'y trabaho. Nako'y trabaho, mga duha lang kaadlaw. So, di yun na makabayad sa tuition sa akong duha ka-college. Nya, pero ang akong akong trusted sa imo, Lord, na makabayad ko bisag wala ko'y trabaho. Ang imong pamaagi akong hulaton, Lord. So, praise the Lord kay nakabayad jud. Gibless ang ilang papa sa trabaho. Tungod ang balance mangkod nako 8,000. Nya wala ko'y trabaho. So, ikaw agihayaan ako ng responsibilidad sa ilang papa na siya na pod kay naman siya'y trabaho. So, kung anong hago-hagoon po nako akong sarili. Nga ako jud ang maningkamot ko. Tagansa na ko responsibilidad yung papa. So, pasalamat ko kay yung papa. Mihatag jud no sa ilang duha. Nya, salamat ko nga sa kong mga anak nga nagtarong jud intawag eskwela og na naka-award jud sila si Mia og si Kathleen na with high honor gud sila ba no nya napis siya sa honor student. So ako yung gina praise na ko ang Ginoo ba tungod bisan sa akong kabisi mingod jud ko sa ilaha paningkamot mo og eskwela kay maura gyud na ang makatabang pohon sa inyo ha. Og naka ang isa kay third year college na gyud siya, gamay na lang yung pag-antos, Lord, no. Ningana ba nga gipakita sa Ginoo nga bisan wala kay trabaho, trabaho ang akong trabaho. Gipatrabaho sa imo, no? Kay ningon jud ko na wala ko nalipay sa kong kinabuhi, Lord. Gipangita na ko, asa ko malipay? O kabalo jud ko, diha ko malipay sa ministry nga gihatag sa Ginoo, no? Na pagsuri na ko sa community, nakita na ko na daghan di ay og alagaran, daghan na discourage, daghan kinalandasigon, luwad ag paglao, manguban, magpakamatay na, di ba? Nya, timing kaayo sa pagsuri na ko ato, og nakapray ko sa ilaha, og padayon ko na Lord, ubanik ko Ginoo. So, akong gikumit, akong oras sa imo ha, nang kinahanglan ang pag-alagad manggod, kinahanglan na apod tay, kabalo pod ta mo sacrifice, no? Na kung unsa gyud ang kabubuton sa atong kinabuhi, unsa gyud ang pinaka-importante sa atong kinabuhi ba? Importante man sa tuwa, na manarbaho ta, maningkamot ta, pero tagaan yun natog oras ang Ginoo. Muna akong gihimo sa iya ha. Ingko, tanan man yun imong gikuan sa kuwa, Lord, wala man yun kami biya. Nang nandiingan man yun ka nga, di ko nimo talikdan, di ko nimo biyaan. Ganang, daghan ko mga verse na akong giklaim sa iya ha. O karon, Lord, sa akong pag-ministry na tabangan ko nimo nga di ko madaog sa mga pagsulay. Sa kinabuhi, kung namay mga pagsulay, makayaran ako. Pasalamat ko sa ministry nga ang mga tao ba nanawag na dyan sa ako ah, na huwing, dali na. Marag makonsensya. Ala, oy, nanawag na yung mga tao. So, nanginahanglan na dyan sa pulong sa Ginoo. O, dako kaya akong kalipay nga. Diri magod sa itong simbahan, di nalisod ba ang tao nga mangita pa kag lugar, magsuri-suri pa ka, aron to share sa gospel, naana, pero ang paglihok na lang. So, maupo na akong ipasalamatan ani nga simbahan na naana ba, ready na. Kinahanglan na dyan na ito, lihok. No, pasama na akong ipasalamatan sa Ginoo na magapadayon pa ko, patabang kong pray na gamitan pa ko padayon sa Ginoo. Amen. Ay, praise the Lord, kayo, Weng, kay kanikid si Weng yud, kaning mga first batch, no, diri sa Cebuano, mga community warrior, ana mga prayer warrior. Although, naundang kadali, pero mubalik yud, kay pangitaon mang yud, guna nato ang kainit ba, ang gugma, pag ma-experience na nato ang gugma sa Ginoo, ato nagyud ng pangitaon permanente, uhawon naman ta, di ba?
O muna siya nga, bisag unsa na atong kabisihan, bisag asa na tamwad to, basta ka nang gusto mingaunta o wahunta sa Ginoo, pangitaon yun na nato nga klase nga kuan gugma. Nga, no? Okay, so, napabatay pahabol? Oh. Okay, so sige. Gabi sa tanan. Ako dako ko pasalamatan kay grabe yung mga pagsulay sa ako. Ay, maana na lang ko, Lord. Unsa akong sala, Lord, grabe yun ang pagsulay, Lord. Pero ang Ginoo ning padayon sa imong kuan. Napraan eh, nasakit ako. Hinay na kumulakaw. Ay, bertigo pa. Dekan kay kong sakit, pero namang Ginoo, gisaliga naman ako ang Ginoo. Kaya may inom kong tambal, mag-pray man ko, palinginan mo, Lord, ang akong mga tambal giinom. Ayuha ko, Lord, kay mag-serve niyo ko sa imo. Hantod nga, tiguang na lang nag-serve niya po. Pero akong dakong pasalamatan. Akong dakong pasalamatan sa Ginoo kay si Dudong gidawat rin sa church. Masulti na lang ko, grabe among away. Sige, pasaway. Ay, yung kudong, ay, nasige pasaway doon, kay tiguwang na ako. Unya, unsa may tabo na mo nilulo ni mo, luoy kay kaasa ka pa doon. Wala kay parinti magsakaan ni mo. Ay, pasalamatan akong Ginoo kay wala siya siya embarkada. Yang mga bisyo mo, nagnangawa na, naan siya sa simbahan. Ang akong giampo ni Dudong, hamtod-hamtod, di rin na nag-yun na siya sa church. Ang gap atong Lunes nga ang Martes nga to messenger sa SPMC kay kani nagiyag mata yung kay kong pastor nga madlok magkupas uy kay gabi imanggod na siya basi kun sa mitabo na mo nya ako isa ra say mata mo na gikuan ko sa Ginoo nga ngadto mi atong Martes dito man sa SPMC pakuan siya ako sa nagpakuan ang akong tagaan ko patulo sa doktor nya siya di o sa operahan niyang pikas kay nipis pa ko nung iyang kuan. Eyeglass lang kay nanglar usa niya. Muna ako kulang ayo na sa kusa, Lord. Lord, gaimig eyeglass niya kay kuan kayo eh. Ay. Muna na ako pasalamatan ako ni uban na Diyod ko kayong ko. Gabi pa ko ang Lord, masimba na Diyod ko kay na kung siya ang pastor. Ang kumusimba na dyan kong Merkulis, Lord, kung wa dyan ko'y kakulian, para aning panahon na mo karun. Wala ko kong pasalamatan sa Ginoo. O gitubag sa niya sa akong mga pag-ampo, sa among pagpuyo ni George, nga di namin sige away, kwaon na siguro mis Ginoo. Yan na siguro Ginoo, ay namo sige away, kay magkasinta na yun na mo, kwaon na tamundwa. And when there's George, ya kung ikaw ako yung mag-una, asa makapadong? And ko, ay, bahala na, ang Ginoo rin may baw sa ako. May ko, ako mag-una, George, asa sa kapadong? May ani magdungan na lang. Mao lagi nang pasalamatan na kung dako ang Ginoo kay bisdagdag ko na mig edad pero healthy gyapon mi. Pasalamatan ako kadalamatan na ako kada buntag. Pasalamatan ako tagaan mi kabaskog sa Marawas. Nakamata pa mi. Nakalihok pa mi ako sa sud sa balay ako tanang trabaho. Pasalamatan gyapon ako ang Lord. Salamat kayo Lord daghan salamat. Mao na akong pasalamatan sa Ginoo akong balik niyang gugugug himaya. Amen. Mapasalamaton gyud kayo sa Tililia. Sige lang tedi pakakuhaon sa Ginoo ayo. Kay himuon pa kang testimony sa Ginoo diri sa atong simbahan. Okay, so ganahan pa unta tano magmaminaw og mga testimony pero murag panahon naman pod sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Katong mga gusto mag-testimony sa sunod na po nga Miyerkules.
balik gihapon para magpadayag ta sa ato ang pasalamat diha sa atong buhi nga Dios. O atong ipahiluna ang atong mga kaugalingon, magampo ta diha sa atong Ginoo. Okay, yes Lord God, alaygon ka God sa walay katapusan Ginoo, pasalamatan gayud kanamo sa among tibuok kinabuhi God nga ikaw nagpadayon nga naghigugma kanamo bisan tuod kami Lord sa among pagkamakasasala, ikaw gihapon Ginoo nagpadayon o nagpanalangin sa mga kinabuhi namo God. Salamat Lord tungod kay tagaan minimo og maayong salabutan, kasing-kasing maminaw o kasing-kasing Lord nga mo serbisyo nga anha kanimo Ginoo. Salamat kaayo God og andama ang among mga kasing-kasing Ginoo sa pagpaminaw sa imuhang pulong nga mahimo namo kini Lord nga ma-apply namo og mahimo namo kini nga kinabuhi, makinabuhi namo Lord ang pulong nga among madungog karon nakagabi. Ikaw magauban ka namo sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Atong ihatag kay Pastor Marvin ang pulong sa Dios. Ngayong gabi pag-usab sa atong tanan. Karon na gabi mga igsoon. Sa atong pag-adto sa Ginoo karon na gabi diha sa pag-ampo, atong pamalandungan una kini na mga kamatuoran na gihayag sa Biblia. Okay? Time after time o kanunay tang ginapahinumduman sa Biblia sa pulong sa Dios sa importansya sa pag-ampo. Pero usahay, napagihapon ning mga pagduha-duha sa atong kasing-kasing baog sa una-una, natubagon magid sa Ginoo ang atong pag-ampo. Og karon na gabi mga igsoon, atong tanawon ang mga panghitabo, mga circumstances sa Biblia, diin ang mga katawhan sa Dios nag-ampo og gitubag sa Ginoo ang ilahang mga pag-ampo. Og atong tanawon, asa man yung mga butanga ang ilahang giampo diha sa Dios na gitubag sa Ginoo. Og nagtuo ko mga igsoon, mao nang gibutang ni sa Biblia na mga istorya, nganong girecord ni diri sa Biblia na mga istorya na mga pag-ampo na gitubag sa Dios. So that gusto ipasabot sa Ginoo sa atoa, ipahinumdum sa Ginoo sa atoa na bisan unsa ang ato ang pangayoon diha sa Dios og giampo kaniya, iya gyud nang tunggon. Amen. Kaya kung dili mo tubag ang Ginoo sa mga nagkalain-lain ng mga pag-ampo, dili unta na i-record diri sa Bible. Amen ba? Amen. So karon na gabi, ang title sa itong message, Seven Reasons We Believe Prayer Changes Things. Mga pito daw kakamatuuran na mukonbinsi ka nato o magpamatuod ka nato na ang mga pag-ampo kayang muusab sa mga panghitabo o mga sitwasyon. Unsa man kini na mga sitwasyon, atong tanawon una, Moses prayed to change God's mind, and it did. Okay? Diri na panghitabo ang mga igsoon, kini nga istorya, si Moses, nagampo diya sa Ginoo, nangamuyo siya, kaya ang Diyos, nisulti na sa iya ha, na akong pamatyo na, akong silutan kining mga katauhan sa Israel, tungod sa ilang pagkamakasasala. Pero nangamuyo si Moses diha sa Ginoo, na Ginoo ayaw lang, kaluyi sila. Ayaw kalimti ang imuhang saad o imong pagkamaayo ngadto sa imong mga katawhan. Okay? Atong tanawon sa Exodus 32, verse 11 to 14. Then Moses entreated the Lord, his God, and said, O Lord, why does your anger burn against your people whom you have brought out from the land of Egypt? With great power and with a mighty hand. Why should the Egyptians speak, saying, with evil intent, he brought them out to kill them in the mountains and to destroy them from the face of the earth? Turn from your burning anger and change your mind about doing harm to your people. Remember Abraham, Isaac, and Israel, your servants, whom you swore by yourself. And said to them, I will multiply your descendants as the stars of the heavens. And all this land of which I have spoken, I will give to your descendants. And they shall inherit it forever. So the Lord changed his mind about the harm which he had said he would do
to His people. Okay? Niini nga panghitabo mga igsoon, niini na storya sa Biblia, gipakita sa Ginoo kanato na pwede dayong mausab ang unahuna sa Ginoo, pinaagi sa atong mga pag-ampo. Pwede dayong ta mga muyo diha sa Ginoo, na bisan gisulti na sa Ginoo na mo niyang mahitabo, pero pwede dayong gihapon kita mo ampo na Lord, ayaw lang unta. Kabalo ko Lord, maluloyon ka nga Diyos. Diyos ka nga kabalo, muhatag og second chance sa among kinabuhi. Muna, mga muyo ko ni mo, ayaw unta, himuan na. Tagai paghigayon ng imong mga katawhan. O gigrant na sa Ginoo mga igsoon. So kini siya na kamatuoran sa Biblia mga igsoon, maghatag ka nato og kamatuoran o pangunahuna na pwede dahi kita mga muyo diha sa Ginoo. O pwede dahi mausab ang unahuna sa Ginoo kung kita mga muyo diha kaniya. Pero kung dili good mausab ang unahuna sa Ginoo, pinagi sa atong pag-ampo, then dawato nato ang kamatuoran na mawagin na ang kabubuton sa Diyos. Pero, gitudluan usab kita sa Biblia, pwede kita muhangyo diha sa Ginoo. Amen? Ang ikaduhang panghitabo mga igsoon, Joshua prayed to stop the sun from going down, and it did. Imagine ninyo na yung mga igsoon, giyampo ni Joshua na muhunong ang pagsahop sa adlaw. Mahingon mangyunta na ang panahon, dili na ito mapugngan, mudagan yun ang panahon. Kamatuoran na sa kinabuhi na ginatuhuan na ito o ginadawat na ito. Pero niining panahon na, niampo si Joshua sa Ginoo na pahunungan sa kadali ang pagsahop sa adlaw. Ug nahitabo na. Ingon pa sa Joshua chapter 10, verse 12 to 13. On the day the Lord gave the Amorites over to Israel, Joshua said to the Lord in the presence of Israel, Sun, stand still over Gibeon, and you, moon, over the valley of Aijalon. So the sun stood still, and the moon stopped, till the nations avenged itself on its enemies. As it is written in the book of Jasar, the sun stopped in the middle of the sky and delayed going down about a full day. Kay dili ni murag kadali lang na nihunong ang pagsahop sa adlaw. Dugay. Ug niining panahon, dili ni siya nahitabo tungod kay gisulti ni Joshua. Kundili ang Ginoo gyud ang nagpahunong niini. Amen ba? Diri nato makita mga igsoon na pwede dahi na may tabo. Mingon ta na, naay baha ba na muabot? Mubalita ang taga MDMRC na, oh, naay padulong na baha diya sa inyong dapit sa San Rafael. Pero pwede dahi ta muampo sa Ginoo na, Lord, ayan na paabtang nga baha dari sa amo. Pwede dahi. Kaya girecord gani na sa Biblia, oh, na ang adlaw, mihunong pagsahop sa pakaha ng baha na atong ginakahadlukan diya. Amen ba? Ikatulo mga igsoon. Hannah prayed to have a child and it did. Okay? Naiuban mga tao, dili gyud magkaanak nya moingon sila. Ah, mag-adapt na lang siguro mi og bata kay di man gyud mi makaanak. Giingon man gyud sa doktor, dili mi magkaanak. Oh, ayaw butangi og tuldok ang imong sitwasyon. Ayaw ingnon na mo na gyud ni ang ending. Wa na gyud pag-asa. Na ay record sa Biblia na gipakita ana mga igsoon. Milagro ang gibuhat sa Diyos. Sa unang Samuel 1:27, I prayed for this child and the Lord has granted me what I ask of him. Amen ba? Pwede na mahitabo mga igsoon kung atua lang yung iampo o saligan ang Ginoo. Mabitaw sa atong awit ganina, sa primerong awit na to, ni kanta ta, Nothing is impossible. Wala gyoy imposible sa Ginoo mga igsoon. Kay gamhanan man ang atong Diyos. Ug kun kita namuampo diha sa Ginoo, nagapangamuyo ta, nagapangayo ta, nagahangyo ta sa pinakagamhanan nga Ginoo. Amen. Now kung tubagon na sa Ginoo ang atong ginapangayo kaniya, posible gyud na mahitabo tanan. Kay wa may imposible sa Ginoo tungod sa iyang pagkagamhanan. Amen?
Muna, usahay ang mga young people, moingon, amo na yun ang kinaiya sa akong ginikanan. Wala yun na kausaban. Dili na tinuod. E kung imong iampo sa Ginoo, na usabon ng kasing-kasing o kinabuhi sa inyong mga ginikanan, mahitabo na. Nga naman, gamhana ng Diyos. Amen? Ingon mo, gipanganak ko nga pobre, ang akong kinabuhi lang po pohon, pag dako na ko, pobre po. Oh, dili. Pwede ka maka-experience o kahayahay sa kinabuhi. Nga naman, o pag-asinso sa kinabuhi, nga naman, gamhana ng atong Diyos. O ang susi lang ana, pag-ampo. Pag-ampo na inubanan sa pagsalig. Ikaupat, Elijah prayed to actually change the situation. And it did. Sitwasyon na ha? Naana na nga sitwasyon, nagapanghitabo na. Pero niampo si Elijah na usabon ka na nga sitwasyon. Ug nahitabo na. Sa James chapter 5, verse 16 to 18, the prayer of a righteous person is powerful and effective. Muna sulti ni Santiago, Elijah was a human being. So may kalahian ni Elijah kanato. Pareha raman ta, tao. Si Elijah, tao rapod, servant sa Ginoo. Kita, tao rapod ta, servant sa Ginoo. Even as we are, he prayed earnestly that it would not rain. And it did not rain on the land for 3.5 years. Again, he prayed. And the heavens gave rain and the earth produced its crops. Kitubag sa Ginoo ang iyang pag-ampo. Okay? Mga igsuon, unsa man ang mga butang na imuhang gikabalak-an sa imong kinabuhi? Unsa man ang mga butang ang para sa imuha, wala na ipaglaom sa imong kinabuhi? Para ba sa imuha, wala na ipaglaom ang imuhang sitwasyon karon? Wala na ba'y paglaom ang imong kahimtang karon? Wala na ba'y paglaom ang kinaiya sa mga tao nga imong hinigugma o suod sa imong kinabuhi? Wala na ba'y paglaom ang para sa imo ang umaabot? Mga igsuon, kung naatadiha sa Diyos, kung naa si Kristo sa atong kinabuhi, kanunay aduna tay paglaom. Amen? Ayaw yun na wala ang kamatuoran sa imong unahuna. Tungod kay ang Diyos na akanato, kanunay aduna tay paglaom. Every time mo matata sa buntag, kanunay nato ng hinumduman, kanunay adunay paglaom sa Diyos. Mumata mo mga young people, na muskwila mo, pagka muadto mo sa eskwelahan ninyo, pagka ugma, i-recite na nakamatuoran, kanunay adunay paglaom diha sa Diyos. Mga ginikanan, every time manarbaho mo, muadto mo sa inyong trabahoan, i-recite ninyo na ang kamatuoran, kanunay adunay paglaom diha sa Diyos. Kung naa ka sa sitwasyon na grabe na gyud kaayo, kasurinderon na ka, kahugnoon na ang imong kinabuhi, pahinumdumi imong kaugalingon ani, adunay paglaom diha sa Ginoo. Ikalima, David prayed to stop the plague, and it did. Niining panahon na manggod, nakasala si David sa Ginoo ba? Nakasala siya, niya gisilutan siya sa Ginoo. Kaya giihap man niya iyang mga sundalo, mga karwahi o mga kabayo. Nasuko ang Ginoo sa iya. Ano ang Ginoo? Kisabay naghatag kadaugan sa imuha. Kanain mo mga sundalo? Kanain mo mga karwahi o kabayo o ako? Ah, tungod ana yung gibuhat, silutan ta ka. Nagkaroon og plague sa iyang gingharian. Daghan ang nangamatay. Mura po nagsapanahon na turon na ay COVID-19 ba? Daghan ang nangamatay, dili lang sa Pilipinas, ni sa tibuok kalibutan. Pero, gipakita diri sa Biblia, nagampo si David, nangamuyo siya sa Ginoo, o gipahunong sa Diyos ang plague. Kaya po ni hunungon sa Ginoo ang COVID-19 mga igsuon. Sa usa lang ka pagpamitik sa kamot sa Ginoo, kaya ang mahunong ni mawala ni tanan. Salig lang yung taog maampo diha sa Ginoo. Sa 2 Samuel 24 to 25, David built an altar to the Lord and there and sacrificed burnt offering and fellowship offerings. Then the Lord answered his prayer in behalf of the land.
and the plague on Israel was stopped. Okay? Mga buyo lang yun ta sa Ginoo, mga igsoon. Every Wednesday, kanunay manato ning ginaampo, nawalaon na ni sa Ginoo ang COVID-19 na virus. Dili tamuhunong huwag ampo ana, mga igsoon. Amen? Kay tubagon yun na sa Diyos. Ikaunom, Jesus prayed to raise Lazarus from the dead. Kani grabe na ni mga igsoon. Usahay pag natay mga balatian, makuyaw, mahadlok ta. Yang muingon na layon ta. Aw, ready naman ako akong kaugalingon ba? O kwaon ko sa Ginoo. O amagyo ko'y mabuhat. Kwaon magyo ko niya. Labi na grabe ang sakit ba? Muingon ng doktor, nakakay cancer. Isa ka bulan na lang ka mabuhi. Ngayon na nita, aw, ready naman ko. Gidawat naman ako na. Pero ayaw, kalimti na i-record sa Biblia. Nabisan ang namatay, gibuhi pagbalik sa Diyos. Amen? Kung sa pakahan ng imong balatian lang karon. Ingon pa sa John 11:41-44. So they took away the stone. Then Jesus looked up and said, Father, I thank you that you have heard me. I knew that you always hear me, but I said this for the benefit of the people standing here, that they may believe that you sent me. When he had said this, Jesus called in a loud voice, Lazarus, come out. Then the dead man came out, his hands and feet wrapped with strips of linen and a cloth around his face. Tinuod yun na namatay ni. Kay paggawas niya, gibalot gud og tila. Patay yun. Wala niningon, nagpapatay-patay lang dito sa sulod kay para iladon lang nila ang mga tao. Wala. Tinuod yun ni, namatay, gibuhi sa Diyos. Unsa man ang imong balatian karon mga igsoon? Unsa man ang imong ginadala nga balatian sa panglawas? Nagtuo na ba ka na wala na gyud nay kaayuhan? Nagtuo na ba gyud ka na hantod mo na lang gyud na ang mukitil sa imong kinabuhi tungod anang balatiana? Ayog kalimti na ani nga sitwasyon sa Biblia. Ug tungod kay gisulat ni sa Biblia, pwede ning mahitabo sa atong kinabuhi. Amen. O sa katapusan, mga igsoon, Jesus said, we can pray to change our situation. And it will. Unsa man imong kahimtang karon? Naaba ka sa kawad-on sa pinansyal nga aspeto? Naaba ka sa grabing kalisod, kasakit, pag-antos? Pwede nang mausab, mga igsoon, kung muampo lang ta og musalig sa Ginoo. Nagproblema ba ka sa imong mga relasyon, sa imong mga kaubanan sa pamilya? Ug moingon ka, wala na gyud, dawaton na lang gyud nako, na wala, putol na gyud ang among relasyon. Pwede nang mausab mga igsoon. Walay sitwasyon na dili kayang usabon sa Ginoo tungod sa iyang pagkagamhanan. Kanang gugma sa Diyos mga igsoon, kanang grasya o gugma sa Diyos. Grabe kagamhanan na mga igsoon. Dili ni mo na kaya yano-yanuhon lang kanang gugma o grasya sa Diyos. Dako kayo nagkahimuan sa atong kinabuhi. Dako kayong mga kausaban o milagro mahitabo sa kinabuhi sa mga tao o mga sitwasyon sa mga tao tungod sa gugma o sa grasya sa Diyos. Mauna, kanang gugma o grasya sa Diyos, hatagi yun na o dako nga panlantaw mga igsoon. Hatagi yung nagdako kaayo nga paglaom kanang gugma o grasya sa Diyos. Kay muna ang dako natong paglaom sa kinabuhi. Kanang gugma o grasya sa Diyos. Samtang naa pa na nga kamatuoran nga ang atong Diyos mahigugmaon o maluluyon puno sa grasya. Naagyod tayo paglaom sa kinabuhi. Naagyod tayo paabuton nga maayo sa atong kinabuhi. Naagyod tayo may experience nga maayo sa kinabuhi. Nga naman, tungod kay ang gugma o ang grasya sa Diyos na available para kanato. John chapter 14:13, o dirita magtapos. Jesus promised us, and I will do whatever you ask in my name, so the Father may be glorified in the Son.
nindot kayo ni na promise o declaration ni Jesus mga igsoon. I will do whatever you ask in my name. So muna mga igsoon, sa atong pagduol kaniya sa pag-ampo karon na gabi, batunod nato ni na mga kamatuoran mga igsoon. Tanan na mga prayer concerns na atong iduol sa Ginoo karon na gabi, atong hinumduman kini na mga sitwasyon o mga storya sa Biblia. Ug monay maghatag ka natog motivation kadasig karon na gabi sa pag-ampo diha sa Ginoo sa tibuok natong kasing-kasing ug unahuna. Maayong gabi ka natong tanan, dalaygon ng atong Diyos. Thank you, Pastor Marvin. Tinuod gayud no, makadasig ang pulong sa Diyos nga nagatudlo ka nato nga pinaagi sa pag-ampo na ay pwedeng mahitabo nga kausaban sa gusto natong mahitabo. Amen? Kaya nga itong Ginoo puno sa gugma o kaluoy. Naay mga butang nga dili na gyud mausab. Mao nang sama sa gisulti ni Pastor Marvin, moingon na lang taog, "Thy will be done." Si Hesus Kristo nagampo siya nga unta. Dili na madayon ang cross. Tanang mga pag-ampo ni Jesus Christ. Ginatubag yun na. Yes, yun na sa Father. Pero kadto wala namugos, kung namugos pa si Kristo, impierno tatanan. Oh, wala may kaluwasan. But because love ta ni God, niingon siya, "Thy will be done." Na yung mga butang mga kaigsoonan nga, muingon sa "Thy will be done." Kay kabalo po ta, kung ang will sa Ginoo ang mahitabo, all things work together for good. Naagya po yung kaayuhan. Pero ginapakita lang niya sa ato nga, kung mulahutay ta sa pag-ampo. Kato si Abraham de Brad, no? Di ba nag-ampo siya sa Sodom and Gomorrah para sa kay Lot? Ningon lang siya kay God nga, "Lord, kung naay napulo, gikanto sa taas ba? 100 hantod na himong napulo. Pwede ba nimo dili silutan ang Sodom?" Ingon ang Ginoo, "Kung naay napulo. Kung naay napulo, okay." Niundang man si Abraham kun mo na mahigso ay mo kundang uni ay mo pa siya kwa man nakaabot og napulo. Walo ra man sila, walo ra man bilinto si Lot, yang asawa, duha ka anak og katong mga in-laws, wa man kaabot. No ni ingon pa siya, "Lord, kung naay lima, okay unta to, napod tay Sodom ron." Oh mga ikso na natay mga kamatuoran nga gitudlo sa ato karon nga persevere, persistence, no? Naay mga atililya. Pwede pa nga maski way-away, dili pa mo kwaon. Di ba, George? Oh. Sige, ayaw na itumba ang motor pag nasiya. Okay, let's go to prayer. Ag-ampo ta sa Ginoo. Atong mga first item na to, iampo nato na ang mga maayo nga plano o programa sa bagong administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos na kini panalanginan sa Ginoo aron mouswag ang atong ekonomiya sa Pilipinas o patabangan ang katawhan. Yes, mga igsoon, atong iampo nga panalanginan sa Ginoo ang mga programa nga maayo para sa katawhan aron mouswag po kita. Kaya apektado man kita sa mga desisyon sa taas, affected ta. That's why we have to pray. We include them in our prayers. Let's go to prayer.
Sa ikaduha, iampo nato na padayon buubos ang presyo sa petrolyo o panaliton aron mahibsan ang kalisod sa katawhan. Nagaubos tinuod no sa atong pag-ampo. Nagapadayon paubos. Let's pray na muubos pagyod para dili na magbisikleta si Wendell. Ubos pagyod ang petrolyo o mubarato pagyod ang mga panaliton. Let's go to prayer. Iampo nato nga muubos pa ang kaso sa COVID-19 o kaso sa dengue o maundang na ang pagkailap niini o pag-aayuhon sa atong Ginoo ang mga nasakit niini. So, nitaas man ang kaso sa COVID-19, ingon pa ang bagong administrasyon na wala na yung lockdown. Atong iampo na nga may tabo na, wala na yung lockdown, pinaagi sa ubos sa kining kaso o sa dengue nga mga sakit na kwaon gyud sa Ginoo sama sa gisulti gi-share ni Pastor Marvin nga posible kana ang Ginoo mo maluoy kanato o giundang niya ang kining nga sakit no kining nga plague. Let's pray. Huwag ayuhon niya katong nanganasakit. Let's pray. Yan po nato nga maundang na pod ang pagkailap sa pagdaghan sa kaso sa sakit nga swine flu o bird flu diri sa atong mga probinsya sa atong nasod. Let's pray. Yan po nato ang pag-abri sa face-to-face nga mga nga pag-eskwela nga kini mahimong magmalampuson o makadawat o hinabang gikan sa Ginoo ang mga pamilya sa atong simbahan nga kinahanglan og tabang sa enrollment sa ilang mga anak. So let's pray na the Lord will bless this our education system nga sa pag-abre sa mga klase nga mag face to face panalipdan sa Ginoo ang atong mga anak o tabangan sa Ginoo ang kada pamilya labi na diri sa atong simbahan nga matabangan ang kada pamilya nga naay mag-eskwela sa mga kinahanglanon sa mga estudyante.
Let's go to prayer. Yan po nato ang paghiusa sa mga leaders o members o paglambo sa atong mga programa sa simbahan sama sa atong panimbahon o Sunday school sa mga bata matag Domingo, prayer meeting matag Miyerkules, youth fellowship o discipleship, dawn prayer, feeding ministry o online ministries, kooperatiba, PLCTC o Compassion Ministries, church planting o uban pa. Nga kini padayon, ubanan o panalanginan sa Ginoo para sa iyang kahimayaan o pag-uswag sa paglambo sa iyang simbahan sa DBC. Let's go to prayer. Iyan po nato ang atong worship team na padayon kini panalipdan sa Ginoo sa atake sa yawa o kanunay sila magkahiusa sa pagdayig o paghatag o kahimayaan sa atong Ginoo pinaagi sa ilang kinabuhi o pag-alagad kaniya o sa iyang simbahan pinaagi sa ilang pagkanta o maayong testimonya. Let's go to prayer. Iyan po nato ang atong mga reviewees nga mga social worker nga tabangan sila sa Ginoo sa ilang pag-review nga masabtan nila ang ilang gitun-an o samtang ania sila diri sa atong poder sa simbahan ang Ginoo magpaila kanila pinaagi sa atong mga kinaiya
og maayong pamatasan og panalanginan sila sa ilang pag-review nga sila tanan nga naga-review diri makapasa sa ilang board exam. Let's go to prayer. Iyan po nato ang atong mga bisita o mga kaila matag Domingo nga maganahan o mapanalanginan sila sa atong panimbahon o pag-abi-abi kanila nga mubalik sila o muapil na sa atong panimbahon matag Domingo. Let's go to prayer. Iyan po nato ang atong mga kauban o kailang na naay sakit o balatian sama nila Sister Chelo Ocampo. Si Sister Chelo, anaapay mga nabilin nga sakit sa lawas, gikan sa cancer. Nagpaampo siya kay kinahanglan pa siya i-check otro. Okay? Let's pray nga dili mag-spread ang cancer, maundang, o pag-aayuhon siya sa Ginoo. Si Sister Leia Kalumpang, bago lang na-operahan siya, no? Pray nato nga sa iyang breast cancer, nga maayo ang recovery, o mabalik siya sa iyang normal nga health. Si Sister Dali Zerna, cancer pod, atong i-pray nga complete healing. Restoration. Let's go to prayer. Dayon tag pagampo kang Brother Jack Lord Ang, papa sa atong youth leader nga si Herson Ang. Ana say nakitaan nga bukol no sa iyang ulo niya, kinahanglan operahan para eksaminon kung malignant ba. Let's pray nga dili nga benign, dili cancerous. O maski cancerous man, let's pray for healing sa papa ni Herson, si Jack Lord. Ampo po nato ang kaayuhan ni Sister Carol Lorbach sa iyahang balatian nga maglisod pa siya og lakaw. O si Brother Robert Gis nga nag-go through sa dialysis. Let's pray that the Lord will lengthen the years of his life and give him strength nga naapay katuyuan ang iyang kinabuhi para mag-alagad sa Ginoo ug sa iyang pamilya. Let's go to prayer.
Ayan po nato si Sister Michelle Lozada, ikso ni Pastor Marvin, ug ang iyang gisabak nga baby kay na-admit sa ER tungod sa sige taas ang iyang BP. Yan po nato ang proteksyonan o isalbar ang kinabuhi ni Michelle o ang iyang baby sa Ginoo nga walay dautan o walay dili maayo ang mahitabo kanila. Let us pray. Yan po nato ang atong mga missionaries sama nila Makaspak family, Neri family, si Dada Tinyeros, o Sister Nice Tutor, Sister Carol Lorbach o Sister Josette Silvosa. Yan po nato sila nga padayon sila panalipdan sa Ginoo, gamiton sa Ginoo o i-provide sa Ginoo. Let's go to prayer. Ato pong i-appeal pag-ampo ang groaning couple, si Brother Tancho Baez, si Pastor Cesar Kalamatan o si Gatmeyer, ang Gatmeyer family. Okay. Itong Gatmeyer, katong mga Germans no, na nag-a-appeal sa atong panimbahon. So let's include them in our prayers. Yan po nato ang atong mga personal concerns.
God, our Father, we thank you that tonight we can join our hearts in prayer, believing that you have given us this venue to express our concerns and at the same time plead before you to make things happen, even change things. And you have shown us from your word that through prayer, through the prayers of your people expressed in faith, ikaw Lord nagapaminaw, nagatubag og nagabuhat sa among mga gina desire nga mahitabo. And we ask Father right now and bring to you all these concerns nga ikaw Lord magdungog og maghatag sa imong maayong nga tubag para kinitanan naay kabaguhan nga mahitabo, naay pagkambyo Ginoo og ikaw matagaag himaya og dungog. Salamat og kining tanan among ginahatag sa imong pangalan, Lord Jesus, nga ikaw matagaan og himaya og dungog sa ngalan ni Jesus. Amen. Dalay ko ng Diyos, mga igsoon. Karon mga igsoon, atong ihatag ang ato ang hala diya sa Ginoo sa padayon nato na pag-declare na diya sa atong Diyos, walay imposible gayon. Amen? Manindog kita, mga igsoon. Through you, I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible. Through you, blind eyes are open. Strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible. Ito na yung declare karong gabi una, mga Iksun. I believe in you.
kita mga igsoon. Tinuod kayo do Diyos na kami imong mga katauhan na nagatuog, nagasalig diha kanimo Ginoo. Nakita nimo ang among mga kasing-kasing Lord, ang among mga hunahuna nga solido gayod ang among pagtuog, pagsalig diha kanimo. Nagtuo kami Lord na tanan na amo ang giduol kanimo sa pag-ampo karon na gabi. Kining tanan imong nadungog ug ikaw na karon nagaandam sa imong mga katubagan sa among mga pag-ampo. Padayon kami tudlui Lord na musalig gayud diha kanimo. Muduol diha kanimo sa tanang sitwasyon sa among kinabuhi kay nagtuo kami ikaw ang Dios nga dili mubiya kanamo ug dili magpasagad kanamo. Karon na gabi, Ginoo, padayon namong ginapangayo ang imong panalangin, ang imong presensya o proteksyon na padayon mag-uban ka namo o sa among mga tagsa-tagsa nga pamilya o Diyos. O sa padayon namong pagtapok o pag-fellowship karon na gabi, nagapasalamat kami, Lord, kayang imuhang gugma, padayon nagbugkos ka namong tanan, Ginoo. O salamat usab, Lord, sa imong giandam ka namo nga panihapon karon na gabi. Salamat na ang tanan mga panalangin o mga provision gikan gayud kanimo Ginoo. Pagpamatuod kini nga matinud-anon ka nga Ginoo nga kanunay nagatagbo sa panginahanglanon sa imong mga katawan. Ug sa among pagpamiya niini nga dapit Ginoo, padayon namong ginapangayo ang imong presensya na mag-uban kanamo Ginoo. Ang imong kalinaw padayon manaa sa among kasing-kasing ug hunahuna. Ug ang paglaom nagikan kanimo Dios, padayon namong batonon sa among mga kasing-kasing ug hunahuna. Kining tanan among ginapangayo diha kanimo gipasalamatan sa pangalan ni Jesus na among Ginoo mangluluwas. Amen ug amen. Padayon ato ideklara mga igsoon. In Jesus Christ in the Lord, nothing is impossible. I can do anything, I can do all things, 'cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible through you, blind eyes are open, strongholds are broken, I am living by faith. Nothing is impossible. Gabi ka na itong tanan, mga igsoon. Dalay ko na nga itong Diyos. Hallelujah. Amen. Amen. Good evening. God bless us all. Happy birthday!